Mibundak ang kusog nga ulan sa General Santos City Miyerkules sa gabi. Low pressure area nga naabanda sa Southern Mindanao padayong ginabantayan. Lakip ang Gensan og Sarangani Province sa pipila ka lugar sa Mindanao nga makasinati og pagdagom sa kalangitan, inubanan sa pag-ulan, kilat ug dalugdog dala sa localized thunderstorms. Wala hinuon na nakapabaha sa syudad ang ulan nga milungtad og kapinto nga sa oras. Usa ka low pressure area ang padayon karong ginabantayan nga posibleng makamugna og pagdaot sa panahon ugma adlaw kana sa Pasko mga kapuso sa pipila ka lugar sa Mindanao. Makita sang wind map sa Metro Weather nga naa ang LPA sa Mindanao mutabok padulong Palawan. Kita mag-monitor kalabot nini kay makahatag sad kining mga pag-ulan tungod sa trough or extension sa dagom dala sa maong low pressure area nga nasa southern portion sa Mindanao. Og kini nga maong weather disturbance ubos ang tsansa karong panahon nga mahimong isa ka tropical cyclone or bagyo. Apan pa dayon hapon ta mag-monitor kalabot nini.